Amo anaa sa modernong kalibutan nga nakatagbo ang mga kanisangre sa Encantadia. Nagtapok sila Gabby Garcia, Glyza De Castro, Kylie Padilla ug Sanya Lopez sa usa ka bar. Sa ilang paglinga palayo, naabot ang mga mohupot sa bag-ong brilyante nga sila Faith Da Silva, Kelvin Miranda, Angel Guardian ug si Bianca O'Malley. Si Faith Da Silva isip Flamera, Kelvin Miranda isip Adamus, Angel isip Dea ug Bianca isip Pera. Ang ilang panagtagbo nagpasabot nga gibasbasan na sa mga kanhi sangre ang mga bagong maghari sa Encantadia. We heard you mga kapuso, aron mas daghan pa ang makasinati og magical movie nga dalit sa GMA Public Affairs, gidugangan pa og laing mga sinihan nga mamahimong matan-aw ang Metro Manila Film Festival Best Picture nga Firefly. Nagsugod ang official showing sa tanang Metro Manila Film Festival entries niadtong December 25 hangtod karong bagong tuig. Kay sagad sold out ang mga tiket sa bang sinihan, gitinguha karon sa GMA Public Affairs nga daghan pa ang makatan-aw sa Firefly.